Good morning everyone, good morning. Yan na sa ang mama maghikay na sa sayo sa buntag. Kanindot naman sa taon sa adlaw, kanindot naman sa sunrise. Ang iyang reflection kanindot naman gyud. Grabe, grabe, grabe. So samtang nga mapipagmata nako, lantaw-lantaw is ako sa mga palibot. Sa kanindot naman gyud sa adlaw nga nisugat sa kuha karon kahayag. Ato pa kahayag sa paglaom. Grabe kahayag gyud, grabe gyud kanindot naman gyud in early in morning bugnaw kay dire kay basta sayo sa buntag. Sayo sa buntag bugnaw murag indot kita anta paunta nga ikatug. O dili naman pwede nga matug pagbalik kay maghikay naman kog pamahaw sa kong anak, may estudyante kong usa nga padung miskila dinhi sa Philippines. Doon ako estudyante nga usa in town nga angay na kong atiman nun. Humana nig atiman ako sila iya ha. Adto na pud ko sa kong dugi. Pag human sa kong dugi, ako nga kat. Then pag human sa kong kat, ako na pong kaugalingon. Mo ni nga hamos pagig kayo sa sayo sa buntag, maghikay pagpamahaw. Para nakahaling naman ko dito sa ubos. Awa na, tubig init akong ihaling dito. Tubig init nga isagol ako sa kape. Oh, lami kayo. Ari ko mag-init diri sa kahoy. Basta init nga tubig. Or kanon baron rice. Para inig ka luto sa kong sudan dito sa pikas sa gas. Largo na lang ko duha ang akong lungaganan. Sip gyud while naglantaw-lantaw sa kong tinakang, naglantaw ko sa palibot sa kong dugi nga nagduwa in taon silang duha na dinhi kinanan gyud ko maghalig kayo. Tayhupan gyud, tayhup gyud. Ang akong kaldero ay grabe ging kalagom naman gyud kaayo. Lagom. No, not lagom kanang daghang kay takuling. Hinaning kinahanglan hilhilan para mo sino pagbalik. Itom di kayo, itom kay kaldero, itom kay glubot ang kaldero. Ang sulod limpyo. Tayo. Inani gini maghaling ka sa kayo no, basta kahoy gani imuhang takanganan ang imuhang kaldero mapuros gyud takuling. Kuling nga itom og color. Parehas akong iro nga color nga si Kurol, black og color. While lang din talantaw ko, nagbantay sa ko ang tinakang. Nagtalantaw ko kilid kanindot naman sa adlaw ro panahon na na akong iro ay. Ano naginuktok mo na? Ha? Ano naginuktok mo na? Ha? Nuktok di ay. Nuktok. Ini kayo. Binita. Ini kayo ang palibot. Ini kayo. Hikay. Hi! Hikay sa pamahaw. Ara. Bahalag hamos panindagway ni kung akong naong kabuntagon basta ako mahuman ako pangluto pandigamo sa akong anak nga pagkaon. Thank you for watching everyone. Bahala na ni basta kinahuman ako sa kong trabaho ring sa iyo sa buntag adlaw nga Miyerkules. So happy maayong buntag natong tanan. Amping takanunay everyone.